What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitalit sa Armen Drama. Ako si Andring, ginaingon ang dagang nga laakan, dali ilang mataytsakan, apan sa tarong nga lalaki, kinipagalikayan, kay mahadlok nga makaasawa o niya babae nga kuragan. Mao kining nahitabo sa ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Excuse me. Dili lagi ko lukas, Andring, oy. Lucia. Lucia ko, ha? Eh, girl. Oo, di ay. Lucia, manay ka no. Limot ko na. Bueno. Tala sa daplin, oy. Mamahuwa sa dadring. Talo, guys. O, sige, tanaw eh. Ayoy! Sweet music na, guys. Ay, talas na pinoy. Oo, may paring para sweet. Alright. Wala ka na, oy. Hi, miss. Pwede ipag-isaya pa ng music? Sige, guys. Parisayo-sayo ang gwapo. Ay, dali na. Sayo mo kata. Grabe, isa niya mga dagang gusto. Gusto mo. Hatik sa kada. Kung ko ba nito magkita, nakagusto na yun ka. Kumalikag sa'yo yung music. Ikaw, Koy. Di pa lang sa kagwapo ay. Di dyan ko may sugot. Pero, di lang tamagtukay anang ingon niya mo kaya ko. Kumanatag isaya dito. Mamali ka rin sa isaya. Wait, wala naman kako sa mga hawak lagi ka ay. Ingat ka kayo mag-istorya na to. Yan ang gunang storya ko. Ha? Ay, wala ako. Bilis ko sa imo daw. Di naman na ako virgin pero sa gunto mong ko sa imo. Maragot ko na virginan. Super ang kitakpan sa imo eh. Ibuwagan mo kung kung uyab. O nga, miyad to kong diskuhan na ron. Makakita kong sakar. O salamat na nakita ta. Tambalan kita akong kaidlaw. Ay, yun na, pabalik ka magkailan yun. Oo na, di ha. Diretso lang kang torchak na ako, da. Pagkait na magkailo. Ako na is Briggs. Ikaw. Andring, taga Pikas Barrio. Ako taga dinhira ko nga baryo. Sige ta na eh. Magawas na ta. Magawas na ta ng payang agsakan ta. Ug, Dendring. Salamat ha. Nga, hindi mo kong kitaptrodyak ka. Uy, sa pa yan. Kita lang yung tag-usap ha. Oh, sure. Basta ikaw, what's your problema? Gwapo ka. Mga okay na ko. Bisa doon sa oras lang makikita ka na ako. Tagi ko sa musil number, be. Oh, kung may lalaki, ikaw yung naghatag sa imong number. Sige. Muna akong number ha. Sige. 0933-166-1858. Okay? Kung sumuna. Sige. 0933-166-1858. Okay, save na. O, nasa lang ang number, oh. Ay, nalang ko mo pa, Alex, diskuhan, uy. Ang ngul-ngul, biasa kong pamatis ako. Super man tong kang breaks, uy.
Si Lucia bayad ka, no? Ito pa ba ka siya dito sa diskuhan? Na, bahala to siya, uy. Doon ako sa amo. Wa na. Kat na sa kuanis kural sa among bahay, uy. Agay, sige, kasakit. Itakil po ko kamay ay. Kay. Mulas na ko sa taas eh. Madiretso ko sa akong kwarto. Natuog na tingay ron si Nanay Taling. May impa ko ito makabantay sa nanay. Yung may kawas-kus ba yung may atukos diskuhan ganiha. Nganong karon ka lang uli, Andring? Diin ka gikan, ha? Nay, nagmata pa di ay ka? Sorry, Nay. Uy, kadiskuhon manggod kay ko. May gawas-kus bay o may kuyog kong Lucia bayot sa diskuhan. Kanus ka man in taon mabutan, oy, Andring. Unya na kung muborot na ng imong tiyan sa imong pagkalaagan, ha? Sorry na, good night, uy. Sige na, uy. Matog na ko na, ha. Okay. Oo. Okay. Nganong nagpingit ka man sa kasakit? Naigo ka og dakong muhon sa usa ka lalaki dito sa gawas? Lumayo ang manag ang nanay, uy. Sige na, uy. Matog na ko na, ha. Hala, sige. Patuyang yun sa imong pagpabadlong. Magmahay ka raon niya sa kaulahian, Andring. Magmahay ka ra. Timan-e ka na. Unso, ha? Dili ka na mula agday? May disco ba yaron? Hindi na ko mula agyot, uy. Magbinutan ako. What? Magmatay ka na di ay, ha? May lalaki na nga tarong nga mobisita na ako, yot. Mo nga magbinutan ako. Magbait na ko bayot. Mao ba? Wa mo dayon og pamisita nimo kadtong karding? Unay. Ang kun magsugat, mino. Mulikay naman ninan siya na ako, uy. Doon na tingali nakasulti niya. Bahin sa imong pagkalaagan. Mao nga iya nakang gilikayan. Gusto naman nito ko magminyo, nay. Pero ang mga lalaki lagi ay, sa paniid na ako, no, murag, ilan naman kong gilikayan. Mao na ang akong giingon nimo. Dili gid mo resulta og maayo ang imong pagkalaagan. Doon na naman nung tatoy may dut-dut na ako, nay ba? Pero mga lalaki sa lagi nga, harap kaayo, torjak regi apas. Kana kay igo raman silang mutilaw nimo. Pero lalaki gani nga tarong, likayan ka gyud. Manginaot na lang ko, nay. Nga makakita pagit kong lalaki nga tarong nga manguyab na ako. Kay magminyo na lagi ko, nay, uy. Nauman ang misa. Magawas na ko din sa simbahan. Miss, ang panyo, no? Uy, salamat ha. Dagang salamat. Tara, welcome. Kagwapo niya. Ako na siyang ila-ilahon sa kawas. Ano ba? Daga pa di ka drink? Oh, Brian. Ikaw, minya na di ka, Brian? No, ulit ako pa ko. Ngita ko ba nga buutan nga mahimo na kong uyab. Ay, kung babae nga buutan na imong gipangita, ako na na. Ano ba? Asa dapitin nyo? Pwede mamisita ko? Sure, sige. Hatagan ta ka og skay sa among bahay. Pamisitahin dayon ko karong gabi, ha. Kay sugton ta dayon ka. Hindi lang ko misita, uy. Sugtan lang ko, be. Ha? Sige na. Lain na niyo yung pag ka manguyab. Pero, okay, sige. Balago pa ka moingon. Gisugot na tata. Ha? Tinod ka, Rick? Hindi sugot ko niyo?
first time babayanin ako. Sige, ako dyan mo. Mahal ka, Brian. Magalipayan ka. Tagpahon ka sa kukog mo. Kagilo ka na. Yung kaon ang nabit may... Wala na. Sirit na. Ay, sa... Uy! Igsuon mo si Brian? Oh. Kung siya na yung imong uyab, Brian. Okay ah. Nanitabo na na mo. Mga pakaslan ako siya. Kuya. Di ko masugot. Wapay nga kuragan kini babayan na. Ug gani nakatilaw na ko sa iyang pagkababay. Nakaturjak na ko na niya. Ha? Dili na siya tarong ng klases babae. Busa ayaw pagpakasal niya. Kuya. Ginoo ko. Human masayid si Brian sa matan sa akong pagkababay, nga daghang lalaki ang nakatilaw, ug lakip ng iyang makuwang. Usas nakatilaw na ako, iya kong gibuwakan, ug nagikay na siya nako. Dilikayan ko sa lalaki nga ako ng tinghigugma. Saon, babae manggut ko nga kurakan. Mao ka kasama ang kaagi ni Andring dinhining What's the Style? Babae nga kuragar style. Kini mo suglaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.